Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ano kang pusoy na trantam na silang dalawa? Ano na sila? Lena, may iba. Pero yung nanumbigas. Kautang tilimadun ang dadun nga ng itong nalanggan sa anong tribo. Unsa? Ilhanan ang maong langgan sa dakong kadawat sa umaabot. Unsa? Dali! Ato ba doon? Oy, unsa man mo? Ayaw nagbatua ang uwak kay gamit ng langgama. Lola, kinahanglang maabog siya. Kay magdagdi malas sa mga duwindi ang uwak. Ano ba? Shoo! Shoo! Maayong paghibalik, Zelda. Unsay imong napanid-an sa pikas bahin sa kalibutan? Unsa? Tinuod ka? Nadumduman na nimo ang gitaguan sa mga duwende? Unsa to? May laing mga tao nga kauban ang mga duwende? Oh. Tulo ka dagkong tao? Usa ka babay o usa ka tiguang? O usa ka lalaki? Ani ana ang akong kaaway? Miabot na? Tuwala ang uwak, wag na mo balik. Ako? Ikaw ba? Kung saan ang klasiya sa dimala sa may tabo kung mapakita tong uwak, ha? Taghan ang mahitabo, maon nga mapagos kita sa pagbalhin og lugar nga lisod sa uton sa langgam nga uwak Og unsa man sa nagdapita? sa kalasungan. Oy, naunsa man mo. Magsige lang mag-meeting. Wala mo'y planong mamahaw na. Andam na ang pagkaon sa luyo sa dakong bato, Lola. Oh, mayo, kay gutom na ko. Kung sa magkatoto, di pa kamukaon to. Nag-meeting ba mila? Seryoso mong sitwasyon gimitingan karon. Bada, seryoso si mong mata. Mga uno na tao aron dili maseryoso itong sakit anak. Pas mo man tayo ng dapita Maayot tingali, napapabaon sa grupo si Lola Idi. Ay, bitaw, hindi kayo pumakaon. Waitan ni Lola. Bitaw, ayaw lang sa taon ako. Ayaw lang sa taon. Kay, maubi na nagpadako na ko. Maluoy sa tan ni Lola. Ang nagpadako nako, nauuntay mo patay nako. Unsa? Hala no? Drama sa ding imong kinabuhi ako no? Maong nga dili mahimo nga mo salid ka bisan sa labing mahal mong kauban. Ako? Maayot tingali nga mga na pa. Lutag pa nga na niyay ako. Mas maayo pa ako. Aron, maplano ang angay nga buhaton. Kang, ay mo tugahon ka. Unsa ka na, Andoy? Unsa man ang imong ilatan niya? Mao kini ang paborito kong pagkaon. Uy, linas ang baboy na. Linat ang nagkalain-laing mananap kini. Unsa? Linat ang bitin, o hipan, kaka, og oban pang malang mananap. Moray imong pagkaon. Ah!
mo tilaw o linat ang bitin? Ayaw na lang. Dili lang ko. Naapamay bahaw dahil linat ang manok. Katulay akong ipamahaw. Anong midool ka? Mangutana lang unta ko. Unsa man ka na? Nakatultol ka ba sa agianan? Paingo sa among baryo. Kantigbak. Wa ako makadungog niyan ang lugar. Ah, O dili ka na makabalik sa inyong lugar. oh, unsa? Dili mahimo. Dili mahimo nga anhila ko din Wa ka mo'y kaagian paingon sa inyong gigikanan. Sige. Ako lay mangita sa agianan. Pauli sa amo. Kalain og naong tiguang. Nag-anam man siya kabati. Naman to sa ilmo. Kinahanglan baka pauli bis sa amo. Dili ko ganahan din Sobra katugnaw. Unsa magid kaning dapita? Ang anong bugnaw man kaayo din bisan ko nahayag na kayong adlaw. Kay. Niyam, di ka rin ibabaws ba to? Nagunahon na lang ko toto. Kung unsa gining dapita. Di kay. Tingnan ka itong gisultis leader sa mga duwindi. Nga ikaw ang ilang gipaabot nga manluluwas. Ambot lang toto. Pero wa man ta ko'y gahong nga ikasukol sa ilang mga kontra, uy. Kadag ko atong mga tawhana, Nya, klaro kay spurma nga mga manggugubat man to. Unsa man tay ako ikatabang nila? Pero, nalikay ni mo ang mga duwindi gikan nila. May bahaw kang daan unsay may tabo. Sama sa imong nakita dito pa ta sa atong dapit. Ngano gid kaha ko no, toto? Oh, lagi ka na mo. Kay imong mata lain sa kulor. Pero nganong doon naman ko'y makita nga dili pa mahitabo. Maunay kita wag og tuga. Dili tuga nga ni Lola. Tugahan ka og gahom. Kung tinuod man ang imong gisulti, Lola. Kinsa man sinaghatag na ko ining maong gahom. Naanasab. Sila nasab ni kay. Oh, may nakita na sa ko sa kong una-una. Unsa man? Nagpanon sa mga nagabayo. Ug mihunong sila sa usa ka lapad nga lugar. O sa man ang maong lugar. Oh, dili. Dili. Ang uwak na nakita ta toto. Mitog doon sa abaga sa leader sa mga sundao. Ingon sa may gihonghong ang uwak sa leader sa mga sundao. Og namalik sila sa agi. Usa ka gahid sa mga sundao ang uwak. Unsa? Tinuod ka ni kay? O lagi, dali mo. Atong pahibaon si ako. Ako! Ako! Kinahanglan makabiya ka mo ni ining dapita. O kinahanglan, binlan ko nimo og usa sa imong mga kauban nga maayong mo pa na. Ikaw lagi si ako. Amo pa na ang gusto ni Nikay nga ibilin. Ako ang nagpabilin. Aron mo pa na sa gusto ni mong ipapala. Libo. Kun mao ka na, pataguan ang imong mga kauban. O kita mo pabilin dinhi. Nadadali na toto. Manago na ta. Kailan uban lang pagtago, Lola? Kailan uban? Nga naman sa man magpapatay ka ang mga nagsingabot ng mga kaaway. Ikaw Ha? ba? Ikaw, Lola ba? Leading man taon ko ini. Ha? Pwede oy. Angay nga akong panalagdan ng akong lidig-lidi. Si Nikay. Liding man sa kabuang nimo. Unsa naman lang kung mabatay ka. Aw, Saan ingon. naman lang? Lola, ingon ang dangatan usahay sa mga didingman. Mamatay pero simba ko lang, ha? Ay dali na lagi. Tana. Ay di lagi mahimo, Lola. Saan ka? Ako ang Leading man. Liding man. Ma'am, ganun mo, matubang sa mga kaway. Saan ka? Ilakaw na dito. Pataguan ang imong mga kauban ako. Tanan kita kayan! Pagbuwag mo! Lakaw na, Lola. Kuyugi na sila. Sige na. Amawa ka ba? Amawa ka. Sinagang ko nimo. Nalimot ka apuhan ko nimo. Dito. Bala ka di ay. Pala pagliding man diha.
Bahala kang amawa ka. Kung mamatay ka, aw ilubonggod. Bahala mo na. Wala sa may. Ito eh. Magbay, gini yung diskarte eh. Toto, maayo tingali nga bantayan ni mong imong lola. Utrusab ka? Liligman ka ko. Kinalang ko yung kitang duha. Ha? Naagi ko permis mong duol. Maayo, ako, ang damang imong pana. Ang langgam na ito mang imong misyon. Adto ka dito sa ibabaw sa bungton. Aron mas makita mong maglupad-lupad tungod inining dapita. Sugan ako mo. Unya, kung sa may itong buhaton, ini karon ha? Liligman ka. Hunahunaan na lang, Toto. Nga usa kini kadaman ang nahitabo nato. Toto, magpasalamat tong daan sa imong mga kaayo nga gibuhat para nako. Kung tarong diyan ni kayo, muram kag na namilig ko. Sa mga pa namilig ka. Wa ko man namilit. Kinahanglan masulti lang nako nimo. Nga dako kayo kung kalipay nga kauban ta karon. Ilingli, tigod ka. Di kita magbuhat. Oh, Toto, niya na sila. Nakakita ka ni ako. Ato na siya sa ibabaw sa pangpang. Naanang uwak. Ako! Panaan ang uwak! Murag mo siya makabati ni mo. Ni kay, ni ana mga nakabayo. Patay na tayo ni. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!